So karon nga gabi, another na sad nga topic nga nindot kayo nato nga hatagag pamalandong, and this is the topic, Jesus and the Law. So si Jesus og ang kasuguan. Nindot kayo ni mga igsoon nga topiko. Tungod kay atong makita dinhi unsa ang gipanghimatuo ni Jesus mahitungod sa balaod. Kay doon na rabay ubang mga tao nga nag-ingon nga wala na ang kasuguan pag-abot ni Jesus. So ato ni karon nga makatunan sa mga pipila ka mga teksto sa balaan nga kasulatan nga ato nga gikuha diha sa New Testament in the time of Jesus. But before that, atong tan-awon og unsa man kining kasuguan, unsa man kining balaod, unsa may giingon sa alagad sa Ginoo nga si Salmista David, mahitungod sa kasuguan sa Ginoo, mahitungod sa 10 commandments of God. Naingon si King David, the law are pure. Ang balaod kuno putli, eternal, o just, ato pa matarong. They are more desirable than gold. Mas labaw pang handumon nga atong kabuton kay sa bulawan. Unya giingon pa ni King David nga ang kasuguan sa Ginoo are sweeter than honey. Tamis pa sa dugos nga nagatulo gikan sa iyang nga panudlanan. They warm us away from harm. So nag-abog nga dili kita nga madaot and give success. So naghatag og kadaugan to those who obey them. So ato makita nini nga pagkanindot man ay kining kasuguan sa Ginoo. Pure, eternal, matarong og angay nga atong kabuoton sa atong kinabuhi og angay nato nga sundon kay maghatag kini kanato og success. Kadaugan kung ato kini nga sundon. So, mao ni ang ato karon nga pagpamalandong. Ang atong pagpamalandong, unsa man ang giingon ni Jesus, mahitungod sa kasuguan sa Ginoo. Very particularly sa 10 commandments of God. Because the commandment of God, as I read in many passages mga kaigsunan, and even in the Bible nga atong gibasa karon, this is the transcript of God's character. Nga makita nato ri unsa ang atong Ginoo. Nga ang atong Ginoo is righteous, kay ang iyang balaod righteous, ang Ginoo balaan because ang iyang balaod balaan, og labaw sa tanan, ang kasuguan sa Ginoo nagpadayag sa gugma sa Ginoo because He is a loving God, og ang iya usab nga kasuguan is loving para og ikaayo sa iyahang mga katawhan. So, ingon na mga ligugma kung makiigsunan. So, unsa man giingon ni Jesus? Atong makita sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17. Nagaingon, think not that I come to destroy the law or the prophets. Ayaw ka mo pagunahuna nga, mianhi ko no si Jesus, aron bungkago niya ang kasuguan o mga propeta. Unsa iyang giingon? I come not to destroy, but to fulfill it. Wala ko mianhi. Aron akong bungkagon ang kasuguan. Aron akong bungkagon ang mga propeta. Kundili, mianhi siya aron sa pagtuman. So, it means makaigsunan nga si Jesus, the Son of God, the Messiah, our Lord and Savior, He is a fulfiller of the law. Siya usa ka tao, usa ka divine human being nga nagtuman, fulfiller, mituman sa kasuguan. Sa ato pa, nag-observe siya. Therefore, tungod niya na, His follower must uphold and keep the law of Jesus. Ato nga, kita nga mga followers must uphold and keep the law as Jesus did. Ug unsa ang gihimo ni Jesus, mausad na ang ato nga pagabuhaton. So, Jesus is obedient to the law. Unya kay kita gitawag man ta og mga disciple niya, iya man tang mga sumusunod, iya man tang mga follower. So, dapat lang nga kita usab magsunod sa atong master, magsunod sa ato nga Ginoo sa pagsunod sa kasuguan sa ato nga Dios. So,
Ingon na, kasimple na yun kayo. If you are a disciple, then if you are a disciple of Jesus, so you must also follow. Kaya ang tinuod nga disciple must follow like their master. Unya, kaya nga itong master nga si Jesus is following the 10 commandments of God. Therefore, kita usab mutuman ug musunod sa kasuguan sa Ginoo. So, unsa man ang 10 commandments? Unsa man ning kasuguan sa Ginoo? Makiigsunan atong tanawon. Dayon atong basahon ni ang kasuguan sa Ginoo. Ang kasuguan sa Ginoo makiigsunan, ang una sugo mao ni: Thou shall have no other gods before me. Nga dili kuno kita magbaton og lahi nga Dios, gawas siya lang gyud. Because God is a jealous God. Dili gusto si Ginoo nga naa say kompetensya, kun dili siya lang gyud. Siya lang gyud ang atong creator nga naghimo nato. Siya lang gyud ang worthy nga ato nga simbahon. So there should be no other gods before our God. Mo gina. Kung ako po siguro'y Ginoo nga nag-create sa tao, I would be very jealous nga ikaw nga akong gi-create nga human being, unya lahi ang imong i-worship, lahi ang imong nga simbahon. Unya ako nga naghimo nimo, dili na hinuon nimo daygon. So this is the first commandment of God. Thou shalt have no other gods before me. Nya ikaduha, Thou shalt not make unto thee any graven image. Dili ikaw maghimo og mga linilok. Unya kining maong imong linilok nga tao o hayop baka nga imong gipurma, human mo pagpurma nini imong simbahon. Mga igsoon, ang sugo si Ginoo, dili kita magasimba ni anang hinimo lang sa ato nga mga kamot. Unya human natug himo ato dayon sila nga simbahon. So imagine, mga butang sa kalibutan, bulawan, imong purmahon o usa ka dagway sa tao, then pagkahuman, og himo, ato na yung yukbuan. Brethren, that is not what is the teaching of the Scripture. That is not the law of God. Ang sugo si Ginoo, siya lang yun ang atong simbahon, dili na ta maghimo og lain pa nga Dios. Sa atong modernong nga panahon, posible sad nga bisag wala tay Dios nga atong gihimo, pero naatay mga telebisyon, naatay mga butang, og ang tanan nga mga butang nga atong nga gihimo, kung mag-agaw na sila sa ato nga pagsimba sa Ginoo, nahimo na po na natong idolatry, nahimo na po na ang Diyos nato, busa magmatngon ta, kay dili lang kay kanang mga Diyos nga atong nagahimo sa atong mga kamot, nga mo oray gibawal kundi bisan pa ang mga butang nga moagaw sa atong paghigugma sa Ginoo, nahimo na siyang Diyos sa ato nga kinabuhi. Ikatulok, dili nato gamiton ang ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. Dunay mga tao kung magkuratan, lahi ilahang gamiton. Murag gigamit nila ang Ginoo, ang ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. So gamito na yun nato na ang ngalan sa Ginoo diha sa pagkabalaan. Unya ang ikaapat nga sugo. Mao na ang remember the Sabbath day to keep it holy. O kining ikaapat ka sugo, manginigugma kung makiigsunan, daghan ang nangingon nga wala na ni. Pero si Jesus atong tanahon, og wala na magyod. Kay si Jesus mangyod mo'y atong master. Si Jesus mangyod ang ato nga Ginoo. Si Jesus mangyod ang ato nga manluwas. Tinuod na magyod. Atong tanaon samtang dinhi pa si Jesus diri sa kalibutan. Unsay giingon niya sa Lucas 4 versikulo 16? So he came to Nazareth. Asa siya miadto? Didto sa Nazareth, where he has been brought up. And as his custom was, sumala siyang nabatasan, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. Uy, si Jesus, nga ato nga master, si Jesus who is our Lord and Savior, si Jesus who is the Son of God, makiigsunan, ang iyang kustumbre o iyang nabatasan nga sa panahon sa adlaw nga ipapahulay, anaa siya sa sinagoga. O sa ato pa nga panahon karon,
naa siya sulod sa ato nga mga simbahan. Every Sabbath, every ikapito ka adlaw, naa siya sulod sa simbahan. Naa siya sulod sa templo kay mao iyahang nabatasan. Si Jesus makaigsuman, mga kaigsunan, is a Sabbath keeper. Sabbath keeper ay si Jesus, mga kaigsunan. Not because he is a Jew, dili tungod kay siya Hudiyo, mga kaigsunan, but read in Matthew chapter 12 verse 8, for the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Uy, mga kaigsunan, not dili lang di ay kay Hudiyo siya. Of course, ni atong mga panahon na ang Hudiyo mo'y pinakataas nga rasa sa tibok ang kalibutan. O isakto rasad nga na himugso siya ni atong panahon na aron nga taas ang pagsalig ug pagtan-aw sa mga tao nga na kaniya. Kaya ang iyang rasa taas man, di ba? So, but besides that, makaigsunan, si Jesus nagingon nga for the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Kaya ang anak sa tao, siguro malibog mo aning, sa maning anak sa tao. Sa ito pa, tao yun siya, of course, is the Son of Man. But the word Son of Man, it refers actually to the Son of God. Remember, dito sa Book of Daniel, kadihang si Shadrach, Meshach o Abednego, gihulog dito sa hudnok. Ngunit pagtanaw sa hari, pagtanaw ni sa hari, ni ingo na yun ang hari nga si King Nebuchadnezzar. Nga, uy, na may upat, imistulo raman to. And ang ikaupat is like the Son of Man. And that is the term that the Son of Man, actually it refers to the Son of God. And that is what Jesus is, mga kaigsunan, that He is the Lord of the Sabbath. In Mark chapter 2, verse 27 and 28, and He said to them, diingon siya sa mga tinunan niya, the Sabbath was made for man. O sa tanan nga naminaw niya ni atong panahon na, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Therefore, the Son of Man is also the Lord of the Sabbath. So si Jesus is the Lord of the Sabbath. And if He is the Lord of the Sabbath, makaigsunan, He cannot break the Sabbath. The Lord, Jesus is the Lord of the Sabbath, meaning He has authority over the Sabbath. Doon na say, gahom, otoridad, mahitungod sa Sabbath. And Sabbath is one of the days of the creation nga gihimo sa Ginoo. And the God who created the weeks of the creation is, sa Hebrew nga pinulungan, is Elohim God. Plural God. And that is the Godhead, where the Son, with the Father, the Son, and the Holy Presence was united in the creation of this universe, in this creation of this world. And Jesus was there. And that is why si Jesus nagclaim, therefore the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Si Jesus is the Lord of the Sabbath. And Jesus cannot break, makaigsunan, dili niya mabungkag ang adlaw nga ipapahulay because He Himself is the one with the Father and the Holy Spirit. Nag-usa sila makaigsunan in the creation of the Sabbath didto sa panahon sa creation. So Jesus is the Lord of the Sabbath, and that is why He keeps the Sabbath. And we His followers, of course, how can you become a followers of Jesus kung dili ka musunod sa pagbantay sa adlaw nga ipapahulay? Kung dili ka mo worship sa Creator God na naghimo sa langit o sa yuta. And you must worship your Creator, and the Creator naghatag ka nato og usa ka adlaw nga kining mong adlaw intended para sa iya nga ato siyang worshipon. And even the Son of Man, even Jesus, the Son of God, in the flesh, sa pag-ani niya di sa kalibutan, He also obey. He also observed
the Sabbath commandment makaigsunan nga naa sa napulo ka sugo. In Matthew chapter 5 verse 18, nagaingon si Jesus, "Verily I say unto you, till heaven and earth pass, one jot or one title shall in no wise pass from the law, till all be fulfilled." Wala yung kuno'y bisag usa ka kudlit, wala bisag usa ka titulo nga makuha liha sa kasuguan. Ang tanan gyud nga gisulti sa kasuguan, wala gyud dili matuman ni ana. Everything shall be fulfilled. Muna giingon ni Jesus. So it is very impossible nga ang ato nga Lord, ang ato nga Savior, nga si Jesus, the Son of God, iyahang bungkagon ang pagbantay sa kasuguan. Kay mao manggani iyang warning, bisag usa ka tuldok dili manggani, bisag usa ka litra dili manggani pwede kwaon. Kay mao na ang kasuguan, everything nga naa sa kasuguan must be fulfilled. Everything nga gisulat sa kasuguan kinahanglan pagatumanon kay alang kinirasad sa ato nga kayuhan ang labing tinuod. In Matthew chapter 5 verse 19, "Whosoever therefore break one of these less commandments, bisag usa lang kadyutay ni ining mao nga kasuguan, and shall teach men og magtulo sa mga tao, he shall be called less in the kingdom of God. But whoever shall do and teach them, the same shall be called great in the kingdom of heaven." Tanawa, ato na nakita mag-igsunan, unsa gyud ang giingon ni Jesus. Kinsa kato nga magkuha, dili kuno pwede gyud. Bisag usa ka tudlok, bisag usa ka kudlit, dili gyud. Unya kuno na po'y mag-break siya nga kasuguan, dili pud pwede. O dunay usa ka tawo nga magtudlo nga kini nga kasuguan wala na ni apil. Makigsunan gisultihan ta. Pagatawgon siya nga pinakaiwit. Kung maluwas man gani, pinakaiwit. So nagunahuna ko na ay maluwas unya na iwit. Pero this is a language nga gigamit nga kung ikaw magtudlo nga ang usa ka commandment wala na ibili, brothers and sisters, pagatawgon ikaw nga iwit kung maluwas man gani ka sa ginharian sa mga langit. Of course, walay sopakiro, walay disobedient nga makasulod dito sa mga langit. Because these commandments of God are very important sa ato nga pagkinabuhi nga mahimo kita nga matarong by the grace of God. In John 14 verse 21, "He that hath my commandment, kinsa katong naa niya ang ako nga kasuguan, and keep them." Og iyang gibantayan. Sa ito pa, iyang gikinabuhian. Ang kasuguan sa Ginoo, iyang gituman. Kanang nagtuman nga malipayon ba? Kanang nagtuman nga dili ka magulanon. He is, pag-ingon rin, it is that loveth me, beloved by my Father. Siya gyud nahigugma na siya nako. Kaya nga naman, nagbantay siya sa akong kasuguan, o nagpasabot nga nahigugma na siya kanako, o kinahigugma siya nako, nahimo siyang hinigugma sa ako nga mahan. Huwag kanindot. We love Jesus and obey His commandments. Unya ang iyang kasuguan man sa gugma, kasuguan man alang sa pagkinabuhi nga matarong, ang amahan mahigugma usab kanimo, mahigugma usab kanako kung nahigugma kita ni Ginoong Hesus og nagsunod siya nga kasuguan. And I will love Him, og higugmaon ka ni Jesus, and will manifest myself to Him, og ipadayag nako akong kaugalingon nga kaniya. Brothers and sisters, pagkanindot gyud kayo nga si Jesus mo padayag siya alang kanato. Og si Jesus mahigugma kanato. Og ang Amahan mahigugma kanato kung magtuman kita sa iyahang makasuguan. Dabagyoy angayan makaigsuunan di ay sa kasuguan nga
dili nato pagasundon. I think wala gyud siguro, no? Akong gitanaw-tanaw ang napulo ka sugo, wala gyud tay makita nga pusa ni ana nga angay nga supako nato. One time, si Jesus nagtudlo, unya niabot ang mga Sadducees o mga Pariseo. Unya nangutana sila may tungod sa kasuguan sa Ginoo. Aniya ang ilang pangutana makaigsunan. In Matthew chapter 22, verse 36 to 40, nagingon sila ang mga Pariseo, Master, which is the greatest or the great commandment in the law? Asa man sa kasuguan sa Ginoo ani ang labaw ani? Ang tubag ni Jesus in verse 37, Jesus said unto him, Thou shalt love thy Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with all thy mind. This is the first and great commandment. Sa tubag ni Jesus, ang pangutana, Lord, asa may pinaka labaw di sa kasuguan? Ingon si Jesus, igugmaan nimo ang imong Ginoong Hesus o ang Ginoong Dios sa imong tibok kasing-kasing, sa imong tibok kalag, o sa imong tibok kauna-una, muna'y una nga commandment. O ang ikaduha ningon siya, and the second is like unto it, nga sama sa nauna, thou shalt love thy neighbor as thyself. So ang una, para pang Ginoo, o ang ikaduha, para sa mga tao. In verse 40, on these two commandments hang all the law and the prophet. So, kining napulo nga kasuguan si Ginoo, nalangkob ang mga kasuguan o ang mga gipangsulat sa mga propeta mahitungod sa kasuguan o sa ginharian sa Ginoo. So you see, mag-iang na, duha naman lang. Brethren, dili. The first 1-4 commandment, una o ngadto sa ikaupat, commandments ka na, gugma ngadto sa Ginoo. Og ang ikaunom ngadto sa ikanapulo mo kanay commandments nga atong gugma alang sa isig katao. Asa man ni ana nga nawala ang kasuguan sa Ginoo, wala gyud. Dili gyud nato makita kay naara diha sa gihapon. Giingon sa teksto makaigsunan, on these two commandments hang all the law and the prophets. So ang una nga kasuguan, do not worship any other gods before me. Ikaduha, do not use the name of the Lord thy God in vain. Ikatulo, do not take the name of the Lord thy God in vain. No, ang ikaduha, thou shalt not make any idols. O ang ikaupat, remember the Sabbath day to keep it holy. Brethren, that is our love to God, our expression our love to God. Unya ang ikaunom o ay ikalima. Kung saan yung ikalima, honor thy father and thy mother. Ikaunom, do not murder. Ikapito, do not commit adultery. Then thou shalt not steal. Unsa pa gyud, thou shalt not bear false witness against thy neighbor, and thou shalt not covet thy neighbor's house. Kanama kaigsunan, they are the law, they are the commandment alang sa atong gugma sa ato nga isikatao. Asa man diha ang angay nato nga supakon. Ug asa man diha nga dili nato angay nga sundon. Kay ang gitudlo, ang gisulti diri sa napulo ka sugo, ang iyang magkasuguan para man kanato sa ato nga kayuhan sa pagpangalaga diha sa Ginoo. 1 John chapter 2 verse 4, mga kaigsuhan. 1 John, He that said, kinsa katong nag-ingon, I know him, nakailakon ni Jesus, and keep not his commandments, pero wa siya nagsunod sa kasuguan sa Ginoo, siya bakakon. And the truth is not in him. Og ang kamatuoran, wala kaniya. So, kung naay mga tao nga mag-ingon nga, I love Jesus, susiha dayon. Obserbahe dayon. Ang iyang kinabuhi, tanawa, og nagsunod ba siya sa kasuguan sa Ginoo.
Kay kung wala siya nagbantay o wala siya nagasunod sa kasuguan sa Ginoo, kanang tawhana bakakon, sumala pa ni John. Siya bakakon, kay wala kaniya ang kamaturan, and the truth is not in him. So dili pwede nga moingon ka, nga nahigugma ko sa Ginoo, dili ta makaingon nga, ako alagad ko sa Ginoo, ako disciple ko ni Jesus, kung wala ka, nagkinabuhi, nga usay yun ka tinuod, nga disciple ni Jesus. Kaya ang tinuod nga disciple ni Jesus, nagtuman, nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Walay kasuguan, sa napulo kasugo ni Ginoong Hesus, walay usa ka tinunan, walay usa ka disciple ni Jesus nga nagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Wala gyud. Kay wala man sad gyoy angayan nga supakon sa kasuguan sa Ginoo. Kay kung ato ning ingnon nga wala nang kasuguan, sa ito pa pwede nata nga mupatay. Unya, diri sa ato gani sa kalibutan, kung makapatay ta, preso man ta. So, dili pwede nga wala o ni nga kasuguan. Kay nga naman, delikado man eh. Kung atong wado na ang balaod nga mupatay lang ta sa atong nga gusto. Gani sa gubat magkaigsunan, there is a law of engagement. Nga dili pwede nga ang usa ka tao nga nagdala na og white flag nga ni surrender na imong pusilon. Nga naman, nagsurrender na siya. So, dunay law of war, dunay law of engagement. So, dili lang ka pwede nga makapatay. Siguro pwede na ka nga makapatay in self-defense. Muna'y ginagamit sa uban nga mga tao nga nakapatay sila for self-defense. Pero yet, imbestigahono na siya. Kay tinuod ba yun nga self-defense o iyaban ning gituyo ang pagpatay. So brethren, dili pwede nga ang pagpatay, kuhaon na siya sa kasuguan. Dili na siya pwede. Because God is love. And He wants us also to love our brothers and sisters. Kaya that is what is the law of God. The law of God is righteous. The law of God, makaigsunan, is just. And the law of God is love. Muna nga, gihatagan ta niya og balaod, aron nga i-exercise nato ang atong gugma sa atong nga isigataw. Kung sa pagyuda ang kasuguan si Ginoo, tahuron mo ang imong mga ginikanan, imong papa o ang imong mama, aron mo taas ang imong kinabuhi, paganindot kayo. Tahuron mo. So karon, kung waon nato na nga kasuguan, so di na mo tahod sa itong mga ginikanan. Wala na tayo respeto sa ilaha. Brethren, dili na siya pwede. Dili na siya pwede. Kinsa itong nag-ingon nga nahigugma ni Jesus, pero wala magbantay siyang kasuguan, he is liar. Baka ko na siya. Kung ang iyang ginikanan nga nagkalisod, wala siya ipagtagad, he is liar. Dili na siya tinuod nga alagad sa Ginoo. Dili na siya tinuod nga disciple. Kung ang iyang mga ginikanan, iyang gipasagdan. He is liar. He is liar. Kung iyang pasagdan ang iyang mga ginikanan. Nganuman, ang sugo si Ginoo, honor thy father and thy mother. Aron mo taas ang inyong kinabuhi. So, naay sikreto di ay. Magmatinahoron ta sa atong mga ginikanan, aron mo ta sa atong kinabuhi. Kunya, ilang punta magabusar sa atong lawas. Kay base noog, matinahoron ta sa atong ginikanan, pero wa na to atiman atong lawas, nadig hapon ta mudugay dining kalibutan na. But the Ten Commandments is very precise. Nga, ato yung tahuron ang atong mga ginikanan. O sa pagyudiha sa Ten Commandments, dili ka mangawat. So, kung wad una nga kasuguan, kung gidestroy na ni Jesus kini nga kasuguan, pwede na tayo mangawat. So, dili pwede. Gubot siguro kayo ang atong komunidad. Kung ang mga tao walay balaod, nga kay gibutang, pagbutang nimo pagkataw-taod, wala na kay gikawat na.
So, dili gyud pwede. Gani kung mangawat ang makaigsunan, kung madakpan ka, sigurado man gyud nga mapriso. Sigurado gyud nga magmulta ka, magdubli pa ang imuhang nga bayad, mapriso pa ka. So you see? So dili gyud ta makaingon nga, wala na nang kasuguan si Ginoo. Because ang balaod sa pagpangawat naagani sa ato nga batakan nga balaod sa kalibutan. Because the law of God is the basis of all laws sa tibok nga kalibutan, is the foundation sa tanan nga mga balaod. Nagitanaw nila ang kasuguan si Ginoo nga angay gyud nga sundon. Dili ka magsaksi og bakak. So daghang mga tao nga usahay mamakak. Delikado ta ng pagpamakak. Kay kung mamakak ta, masakpan ta, nagyapoy multa. Dili ka magsaksig bakak, mo na nga kinahanglan kung busaksi ka, labi na o gitawag ka nga saksi sa diya sa korte, kinahanglan nga muhural yun ka. Kaya tinuod yun akong gisaksi, nga tinuod ni, kay kung namakaka, ikaw nga nagsaksi, pwede po nga mapriso makaigsunan. So, grabe yun kayo. Kay kung wala ni nga balaod, unsao na lang. Kung na ay mga tao naghimog lautan, maghimo lang ka og testigos nga mo suportar sa imo ha. Pero masakpan gani na mapriso gid ka. Thou shalt not commit adultery. Thou shalt not commit adultery. Angay ba na nga supakon? I don't think makaigsunan. Siguro perting gubuta kayo kung mawala ni nga balaod kay bisag kinsa na lang. Moadto ka sa asawa sa imong silingan, moadto ka sa bana sa imong silingan, kay wala may adultery. So brethren, dili gyud pwede nga wado ng kasuguan si Ginoo. Kinsa katong nangingon nga nahigugma ka nako, ha? Nakaila ka nako, pero wala magbantay sa kasuguan, siya bakakon. Thou shalt not covet thy neighbor's house. Thou shalt not covet thy neighbor's property. Wala gyud angay nga supakon makaigsunan. So brothers and sisters, there is really no reason nga atong supakon ang kasuguan kay even Jesus our Lord ni submit sa pagsunod sa balaan nga mga sugo sa Ginoo. And we His disciples, we God's people, must also follow Jesus sa pagtuman ni Jesus, sa pagsunod ni Jesus sa mga kasuguan nga gihatag sa Ginoo. In Psalm 119 verse 10, with my whole heart, matod pa ni King David, with my whole heart have I sought thee. Ako ikaw ang gipangita, Ginoo. Oh, let me not wander from thy commandments. Ayaw tuguti, Ginoo, nga magtalikod ko o akong biyaan ang imuhang mga kasuguan. And that is the commandments of God. Kaya ang commandments sa Ginoo balaan. Ang commandment sa Ginoo pure, matarong, og angay gayud nga pagasundon. Unya sa padayon nag-ingon si King David, thy word have I hid in my heart. Ang imong pulong, ang imong kasuguan, akong gitaguan sa ako nga kasing-kasing, that I might not sin against thee, aron dili ako makasala batok kanimo. Brothers and sisters, if you hear the words of God, if you listen to the word of God, and if you keep the commandments of God, mga kaigsunan, dako ng panalangin mag-abot sa atong kinabuhi. In verse 12, Blessed art thou, O Lord, teach me thy statutes. Dalaygon ikaw, Ginoo. Dalaygon ikaw, Ginoong Diyos. Teach me thy statutes. Tudluoy ko sa imuha nga kasuguan. Mga hinigugma ko makaigsunan. Ang kasuguan sa Ginoo. Si Jesus wala nagbungkag niini. Si Jesus nga ato nga Ginoo nagasunod sa ato nga Ten Commandments nga gihatag sa Ginoo ngadto sa iyang makatawhan dito sa wilderness. Wala gyud angay nga supakon ang iyang mga kasuguan. In fact, matud pa niya
In 1 John chapter 5 verse 3, in fact, this is love for God. Ang iyang kasuguan o ang ato nga pagtuman sa iyang kasuguan, giingon makaigsunan, in fact, this is love for God. Ang atong gugma sa Ginoo, to keep His commandments. Sundo nato ang iyang kasuguan. Kung nahigugma ka sa Ginoo, keep His commandments. And His commands, o ang iyang mga kasuguan, are not burdensome. Dili gyud lisod. I do not see any hard thing nga ngano nga masupak o ngano nga dili nato sundon ang iyang nga kasuguan. Kay ang iyang kasuguan maghatod ka nato og kinabuhi, maghatod ka nato og protection. Kay kung atong sundon ang iyang mga kasuguan, dili ta makasala. Wala tay tao nga mapasakitan, kung dili ang iyang kasuguan, magtudlo nato sa paglakaw nga matarong og lidong sa kanunay. Og maunay angay nato nga pilion, manginigugma ko nga mga kaigsunan, mga kahigalaan. To follow sa mga kasuguan sa Ginoo. Sa pagsunod siyang kabubuton, alang kanato. Remember, and His commands, ang iyang sugo, are not burdensome, dili mabugat. Kung ato ning sundon, ikaayo sa ato nga kinabuhi. Ang tanan nga misupak sa kasuguan si Ginoo na problema. Ang mipatay na priso. Ang nangawat, mapriso. Ang mangabit, mapriso. Tanan imong mahisgutan diha nga mi-violate sa kasuguan si Ginoo na himo nga dakong problema sa ilang kinabuhi. Ang dili nato pagtahod sa atong Ginoo sa pagbantay sa iyang mga kasuguan. Sa pag-ilang nga siya atong buhi nga Dios nga siya lang gyud atong simbahon o atong sundon ang iyang adlaw ipapahulay atong simbahon siya ng adlaw mo na ikalipay sa Ginoo og ikaayo alang sa iyang katawhan. This is our last slide, makigsunan. Ingon si Jesus in John 14 verse 15. If you love me, keep my commandments. Kung nahigugma ka nako, bantay ang ako nga sugo. Ang uban ka nato, doon na mga asawa, mananay bana, doon na asawa, o kung tinuod ta nga nahigugma sa ato mga kapika sa kinabuhi, we do our best nga ipakita nato ang pagkamaayo nga kanila because we love them. Ang ato mga kabataan, kaya nahigugmata nila, ato silang giampingan. O kung nahigugma po ta sa atong Ginoo, atong sundon ang iyang mga kabubuton. Walay laktaw sa iyahang kasuguan, nga iyang gihatag, nga kinilang mo'y akong tumanon. Kining niya lang akong tumanon. Kinilang number 1, okay ko ani. Kining number 2, pagbaton og larawan, dili ko kay magbaton lang kog larawan. Kining gamiton ang ngalan sa pasipala si Ginoo, pwede ra ni. Kining Sabat, dili gyud siya pwede. Makaigsunan, bisan usa lang kakudlit sa kasuguan si Ginoo kung ato nga supakon, mahimo kitang iwit sa ginharian sa mga langit. Inumdumi nga si bisan kinsa nga magasupak sa kabubuton sa Ginoo, siyang kasuguan, walay tao nga supakiro. Walay tao nga dili magsunod sa kabubuton sa Ginoo, nga pasudlon sa langit. Ang pasudlon lang sa Ginoo dito sa langit, kadtong midawat ni Ginoong Hesus nga ilang personal nga manluluwas, unya ilahang gisunod ang kasuguan sa Ginoo. Kana mong kasuguan sa Ginoo, dili maguni sa lisod nato sundon. Kay kung ato lang gihigugma si Ginoong Hesus, everything sayo na nato manon. Dili na siya lisod, kay nahigugma man ta sa ato nga Ginoo. Pero kung himuon nato nga magbantay ko sa kasuguan aron maluwas ko, mao na problema. Ang atong posisyon makaigsunan mao ni. Nibantay ko sa kasuguan kay akong gihigugma ang akong Ginoo. O kay akong gihigugma ang akong Ginoo, gidawat ako si Jesus nga akong personal nga manluluwas, kining akong pagbantay sa kasuguan, mao lang ni ang expression nga nagpamatuod
nga ako luwas na sa Ginoo. Tungod kay giluwas ko si Ginoo, tungod kay si Jesus na sa akong kinabuhi, munang nagbantay ko sa iya nga kasuguan. Kay ang iyang kasuguan naghatod kanimo, naghatod kanako sa pagkinabuhi nga matarong. Hinaot makaigsunan ining gabi una, atong pilion si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, nga maghari sa ato nga kasing-kasing, sa ato nga kasing-kasing, sa ato nga kalag o sa ato nga unahuna. O kung siya na ang naa sa ato nga kinabuhi, ang pagsunod siyang mga kasuguan, ekspresyon na siya, nagpadayag na nga kita mga linuwas niya. O niya kanang kasuguan, nagabantay kita ni ana nga malipayon. Kay mga linuwas na kita ni Ginoong Hesus. Ang Ginoo magpanalangin ninyo ning gabi una, o akong lauman, nga kita maglakaw sa iyang kasuguan, kay kita mga linuwas niyang makatawhan. Ido ko natong ulo sa pagampo. Ginoo, salamat kayo nga nining gabi una. Among natun-an nga ang imo di ay nga kasuguan, wala nimo bungkaga. Gani ikaw Ginoong Hesus miyanes kalibutan, naghatag panag-ingnan nga sundon gyud, bantayan gyud ang imong mga kasuguan. Kay ikaw Ginoong Hesus nag-ingon, if you love me, keep my commandment. Og tungod kay imo ming giluwas, muna hinungdan nga among gibantayan ang imong mga kasuguan. Dili mabugat Ginoo ang imong nga kasuguan. Kaya mong nakita, maayo kini. Kakun amo ning sundon, wala mi problema sa amo nga komunidad. Kung dili dunay kahapsay, kalinaw, kayong imong kasuguan, maayo man, maghatod manamo sa pagkinabuhi nga matarong. Salamat Ginoo, nga among nabatian ang imong mensahe ning gabi una, og dili mi magduha-duha sa pagsunod sa imong makasuguan, kay amo kang gidawat sa amo nga kinabuhi, ang amo nga Dios, ang amo nga manluwas, nga among gipaabot, nga mo anhi aron dalon mi sa langit nun nga puluyanan. Mga kahigalaan, mga brethren, the Lord will bless you, the Lord will keep you, the Lord will make His face to shine upon you and be gracious unto you. In Jesus' name I pray. Amen.